to bukong. Dako man dito. Oh. At may libon dami bukong. Bukong rin bukong. Ang radyo na ko nga birasugal. Betul. Kasi ko nag-video. Ito ako Hindi yawa. Hindi ka pag-video. Sa bago pa ning karne nga gi sap-sap ba? No? Anya kini ba? Gi marinate naman na. Guys, Bumi kay bawa sa mi paingon ni kay karot man ka ni. Pure bukid na tugas na. Di na makaya. Uy, guyod. What? Wala to. Ha? Asa man tani? Sana nga division. Dito. Pana divisor yan na. Dire. Ha? Pungutan ang baka. Ay mo ni taga dire. Ano ta motor? Oh. Bajang no? Pardo ta? Mutan atas motor. Mutan ta. Busing. Asa nang paduog lusot sa pardo? Dire sa wala. Dire di ay. Di salamat bos. Gigi. San Carlos. San Carlos side? Oh, gigi. Bota ko. Oh. Ye. Okay na. Dira ka na ba nagdag ka hoy? Busing. Hi. Yeah. Go. Piste tae. What? Oh ya dah. Ko sa jasun kay. Tunog ko tae baka oy. Betul. Ha? Ha. Kabus ka dina. Kabus. Ay pagkabus. Break lang. Nay. Ayaw kusog-kusog. Nay lagi. Ako may nag-video. Ako may yawa. Uy. Pasti. Jalan ko pabutang sa hindi. Iya ba? So dia, taas ako nabila. Nabil taas yun. Few moments later. Teman. Ala, lamian na gud. Uy, naalagi ni kitsap. Dira. Sa ni, kini beritag kitsap ro bago pa ning karne nga gi sap-sap ba? No? Anya kini ba? Gi marinate naman na. Guys, gi marinate. A few moments later. Shukoy on the mix. Ang hirap ng daanan dito eh. What? Oh my God, talaga.
Okay. Unggoy kiat. What? Okay. So on the mix. Pangka ko bato tuhod. Tuhod. Ayun. Okay. Nah guys, mau yung kagian guys, kalibunan. Gikan pa mi dito sa Buwisan. Bugis buhay. So, okay? Go. Buwisan, so mo ni gitawag nga buwis buhay. So ayun kami dito. Taas-taas pa mong daganon. So kami kay bukas sa mi paingon ni kay karon pa mi kare. Ang video master si Tintin Cabalona. Nahirapan ako sa lisod guys. Nahirapan ako sa lisod. Nama mo diha, so pag suod ako dire. Di masilbi. Ngatik pagkikamba. Dito tamo niya bali ko hunong. Oh, diha pagin ko. Turing. Saka da jay? Ha? Buto ko na kakaskarkar. Ha? Oy. Ha? Anda ko inting. Ora gyud. Inting joy. Inting joy bitaw di. Oh. Kato bitaw ako bitaw sugar ron. Mo kay sighantak ba nga atakan ko. Lugi. Oh. Napali ang inyo imbes Dito may buwisan niya dito ma. Oh. Sikuan si Lordan. Lordan? Balona. Oh. Naaman diha. Din. Trabaho mo to diha. Din man. Ilang nanit. Nanit. Nanit ba ka ng asnar tagi ani? Nakita mo ni ko. Kita mo dai dugay na. Pa dito sa kukarkar. Dito ba, Oh, ningon siya. Napay kabalona din nagtrabaho. Nag-agaw sa paning umaga. Oh, nadia. Oh. Abot mo nagbayad ka? Bike may sige na may bike. Sikasa may bike kay dito. Amo gitistingan ning badyang kay usayong usay ka Di sayo. man ni badyang, pero man to badyang. Amo ni badyang. Usa ni dito. Pagpasada ka ng kuha na sa agaw ni mo. Kapante ko mo tigyo, higdong ako. Kada karkar maginitan ako na. Pagmangko ni mo na busing. Pagmangko ni mo na busing. Singan. Parente. Oh. Oy, nasilingan na pare, nahog na may parente. Silingan mo karkar. Karkar. Sugaro kay ko Oh, hantak dito. sige panong hantak mo ah. Unya ilang bato bukong. Oh, mga daw. Dako man dito. Oh. At may libon dami bukong. Oh. Bukong. Ang radyo na ko nabira sugan. Ano kata ka papa mo Oh. man nabira na ko sugan. Dira, bawa nga taon na eh. Asan yung balay busing? Kaya mo na. Awa. Amo ninyo? Tabi na dito ya. Naduring pangpang awa. Oh, mo ni balay ni During. Pang. Oh. Joy. Oh, tara During. Joy. Kami magkita sa highway, nagkita dumi sa Kalasangan. Nako din. Ako kayo na. Subayan na to. Ano to pag. Asa yung siluksan na ni boss? Ulusot niya nang naidaghang balay gagmay kay dana. Kay bago pa mo, ipambul dili dagan ri kam hawag mo lugot kay makatabang. Kay di aram ko dire. Mapayag ka na. Natusad baligya ko na kana ako man tanan natugod akong pamaligya. Oh, Katuro ko. Atum ko hantak pando. Adlo kay magdamog sundang kay nakatigbas mo da pardo. Habal. Sa imong kondre. Awa. Video ya. Nakita dito karkar. Naasta ko taytayan oh. Be. Oh. Pagkangigigag tay na. Balayo. Awa. Awa na rin. Yan ko pang awa. Napay mga bodyguard ng gwardiya ni mo rin. O na. Security guard. Napay duyan. Ugas na ko, 40 kilo. Usa sa nakabakit, nagharot ako. Puti naghanero ko siya may kabuok. Katong siya tani ko pa, nangaligsan sa kasada. O, nari mo niya, kung ulingan, awa ba, ito sa ko. Kini uling. Ulingan, awa, medyo sa kulingan, awa, ulingan. Awa, ulingan, awa, ulingan, bay. Awa. Ikaw. Kawa ka na ito. Tintin Cabalona. Abot na din sa Abot mo. dugay na may Umigol. Kadugo.
Naamgol ko. Mure buki dagat bugas kay. Oh, di mo na putog bugas. Sudaan lamay ko. Ano biji ka nang makita karakter ba? Mga ginadul di bugas ni karakter ng wah. Tulo. Uy, gutom. Napoy saging. Oh, saging. Grabe. Gutom diri sa ano. Mure buki Sudaan ni pagtaon. Lumayo dah bugas oh. Ha? Layo na matang sidad. Oh. 10 kilos na yun. Kay buki na wa. Kung at tawid bukoy daghang bugas. Ay, ang wa. Balik. Oh, Way manok sa baliga dire, mo hapit mi dire, magluto ta dire ba? mag-ihaw. Amo palito ako. Ha? Way mapalitan dire. Wala gyud. Wa mi sabal. Tabun mo ni malit. Pwede sad magpalit ta kawan pa ng Bisaya. Yo, boss. Suray mo na rin. Sige, boss. Ari sa medre. Yes, salamat kayo. Ah. Uli na ba? Ding, ano siya meding? Ko dapat lagi. Pulis. Ah, hadlo pulis mo eh. Paganta ko. Tabang kita pulis. Ding. Wa ko nagbayad ka. Oh. Konsentrate. San Carlos site? Sa dapit San Carlos site? baligya yung bike. Una. Kita naman tanan. Una.